utang niya sa cash, ma'am? Hoy, wala may utang. Sukad-sukad, wala ko yung utang. Kasi trabaho sa kumbana, be. Wala ko balo kay isugo ra mi diri sa min. Abilo, ana. Kung tinood may utang, kay balo sa sauntay trabaho sa kumbana. Wa mo Pila pa daw ang utang daw? 18,000. Kagamay. Ito yung utang. Sa mga bana. Namatay to siya, no? Oo. Mga 1.3 ang utang. Higin niyo na utang. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ay, ma'am, may hapon. Si Ma'am Merlin, ma'am? Oo. Ikaw tong partner ni Sir Federico Salbana Sr.? About niya tong utang niya sa cash, ma'am? Hoy, wala ko yung utang. Sukad-sukad, wala ko yung utang. Utang ni Sir Federico, ma'am? Dati, 2018 pa magunigod? 2018, unya namatay siya. Kuwan, wala pa'y kap. Wow, binuang. Kung mo na magani, ma'am, mo ni giyan mo karon, ma'am. Kuan na mo ni kung update ng yun na mo kung gipalo pa na mo kung unsa na gyud ni. Ipaningil mo gud sa kuan gud. Sa main. Kami mamay na duta na ni. Trabaho ni Federico. Wala ko nakabutang diri, ma'am. Hindi ni. Kasi trabaho sa kumbana, be. Wala ko balo kay gisugo ra mi diri sa main. Abilo, ana. Kung tinood may utang, kay balo sa sauntay trabaho sa kumbana. Wa mo nakabutang diri sa kuan, ma'am? Sa record. Iba sa gipanila mi diri sa kuan, gipalo up lang ba diri sa kang Merlin? Pila pa daw ang utang daw? 18,000. Kagamay. Gamay ra ni siya, ma'am. Kaya nabayaran ni guman. Utang sa kumbana, katag 500,000 man. Mas may gani, gamay ra ni. Hindi sa ato pa din niya na utang. Ito yung utang. Mga bana. Namatay to siya, no? Oo. Mga 1.3 ang utang. Higin niyo na utang. Oh, natingala na pa ba ni ma'am kay nakapahalan mo si mo ha. Diri sa playa mong good ni. Lagi ni mga record ya, ma'am. Pwede na to matanaw nakadali. Kay pwede mo deny ni ma'am. Pwede na po i-deny ninyo nga utang kay gamay naman kaya para sa inyo ha. Makilamig group. Ay, bakit pa din? Hindi na kung sumugya. Namo sa sakinan. Mo man imong protocol karon ma'am. Pwede na to tanaw nakadali, ma'am. Kung ito tanging pangarap lang, ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali kita ay mamasdan, ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangarap man din. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Flower, ma'am. Wala, pinamong Happy birthday! Tayo mo ko akong ngipon. Mama, yung hapon, happy 64th birthday. Ang kaila-ila na ako si MM, and gani si Abby. We are from AMD Ghost Flower Shop. So namin dire karon para ihatod ang pa-surprise ni Tender. Kabalo kag kinsay gahatag ani? Correct. Surprise mo pa lang ko si Bonso Fred Kemuel, Federico Jr. Adinghanan nini. Pila days lakbok, ma'am? Oh, no. Lalaki. Pero wala man sila ha, ma'am. Wala man sila ha ni. Ex man daw ni mo ni. Dili ni sa gawas. So tanaw na to ma'am, kay naman siya mensahe pero usan ako basahon niya mensahe, kantahan sa kanamo happy birthday. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay! Make a wish and blow your candle. Hello, ma'am. Yay! Happy birthday! Excited ko ba sa kisay nagkuha na ni Excited ka kung kinsa nagkuha na ni? Jennifer? Ang sabang. So na siya yung mensahe. Ana siya, on this special day, I pray for good luck, prosperity, and good health. To combine forces and stand by you all the days of your life. We love you, Mommy Marlene.
from your apos and mga anak. Happy birthday, dear mother. Ayan. Isa ka ni. Isa mga po, tanan. Tanan sila. Pero ang nag-message sa mo si Katlia, ang to? Ay, Facebook. ang ako si Jennifer. Birthday wish ni mo. Ay, nagulaw daw, ma'am. Pag-wish daw dong, Sige, pangalan sa may mga panghinaot ni mo, sir, kay mother. Walang Kumuduang. taas pang hinabuhi. Lang? Short na Tagaan kayo? ko siya taas nga kinabuhi. Shoot. Birthday me, salamat sa Sige, ma'am, ikaw, ma'am. Ay, sawa ni sir. waste na ko kung mugangan na. Tagaan siya taas nga kinabuhi sa Ginoo may panglawas. Birthday day me. Okay. Ikaw? Wala. Sige. So, ikaw, ma'am, sa may mensahe ni mo sa imuhang mga anak na nagpa-surprise ni Apo. Jennifer, salamat o wala may sulti kundi salamat yun o daan ako gaduda ganina baka nagtawag yung bana akong anak na bana kong asa ko mutong-tawag may ringon na may nagagatawa kayo pag yun me sugunit-gunit salamat kayo sa inyong duha Ricky o Jennifer di na ko ni makalimtan salamat. Salamat po. Salamat po sa inyo. Okay. Naliwat na yung mga anak. Mga apo. Ulawon. Sige, picture sa happy. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika ang sa permero iplang kanila